Mga kaigsunan ug mga mahalamong tigpaminaw, nining tungura karon ani usab gini ang usa ka programa sa PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Ang tulumanon mga langitong lamdag sa kinabuhi. O kini karon ang inyong ebanghelista kini si Reverend Charlie Eugenio kinasigasing nga magadapit ka na kaninyo nga unta nining tungura karon na kapagpaluna na kamo sa inyong tagsa-tagsa ka namutangan para inyong mapatalinghugan kining makamatuoran nga makapaghatod ganato ngadto sa kaluwasan nga sumala lamang sa mga nakasulat sa Biblia uban naman sa mga basahong referensya nga gitulo ni Master di kanamo nga gigamit dili para sa pagsupak sa Biblia na inyong mapamatian din sa pagtulon ang PBCM kon Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated. Og nining tungora karon ang among mga mainitong pagpangamusta na makaigsunan sa nagakalanlain karon nga mga dapit kumusta kaninyo labi na sa mga chapter president nga nag-abaga nga may pagpahigayon sila sa ilang giangkon nga radio station para maialagad kining maong programa. Kumusta kaninyo? O sa tanan-usab sa pagpahinumdom nga dili nato kalimtan nga ang atong tulo ka hugna nga pagtambong sa panagtigom sulod sa katuig ang Disyembre 29, ang Agosto 19 ug ang Marso 10 nga pagpahigayon na og among mga panghinaot nga naa kamo makatambong niya ng higayuna o niining mga kalihukan nato. Og usab sa mga kalihukan nato para sa atong giabaga o obligasyon para sa PBCM Palace Reconstruction pa din gyapon ato kanang asikasuhon o sa paghatag niya na pinagi sa binulan alang sa mga naa sa mga pagtabang. Og nining tungura karon magapaila pa ang kauban pang ebanghelista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Rizaba, nangumusta ka ninyong tanan, mga kaigsunan, ug ihatag ko pa kamo sa kaubang ministro o ebanghelista. Kumusta usab kaninyo mga kagalaan ug makaigsunan, kiniusab si Brother Ronald Kanyaman. Ug ninigiyo na ihatag ko pa kamo sa pagpaila pa sa kauban pang ebanghelista o ministro. Kumusta og mayong pagpatalingog usab sa gihapon kini ang inyong igsoon ebanghelista Brother Juan Ronilo Mangalos. Makikuban usab kaninyo sulod sa usa ka takna nga paghatod sa mga kamatuoran. Ingon ini kita nga oras mga kaigsunan sa inyong pagpatalinghog nining 26 na ka mga radio station Visayas ug Mindanao. Mabati ang programa nga naguluhan mga langit ng lamdag sa kinabuhi. Dinhin ining maong sibihan sa RPN Dixkio Teleradyo Cagayan de Oro City. Mabati ang programa matag adlawng Domingo alas 12 ngadto sa alauna ang takna sa kahaponon. O adunay pagsubli niini sa matag adlawng Martes ug Huwebes sa matag alauna ang takna sa kahaponon matapos alas 2 ang takna sa kahaponon. Live sa Facebook mga kaigsunan ang programa, makita usab kini sa YouTube. Ingon man makita usab sa Parasat Cable TV sa TV5. Og ang among mga pagpakamusta labi na sa pagpasalamat sa mga kaigsunan nga naghatag suporta sa nagkalain-lain nga mga radio station. Labi na din sa Balingasag, Misamis Oriental, sa Bay Radio, Waikurat FM, mabati ang programa matag adlawng Domingo, alas 8 ngadto sa alas 9, gisuportaran kini sa mga PBCM Women's Group, ubos sa pagdumala sa Presidente, Madam Gaga Eugenio. Ingon man usab, ang atong pagpasalamat usab sa Chapter President ni Mabini Bohol Branch, number 65, ang chapter president mga kaigsunan, Brother Renerito B. Tado. O ang iyang kaabag usab nga vice chapter president, Brother Andres Galimba. O ang chapter president usab mga kaigsunan dinhi sa Taguluhan, Misamis Oriental Branch, naghatag usab kinig suporta sa atong radio station, Brother Bernardino E. Arias. O usab sa iyang secretary, Sister Rosalinda Panganuron. O ang atong mga pagpanimbayaw usab sa mga kaigsunan dinis tinipong bansa sa Amerika, nila ni Sister TC Kulihat, PBCM member. O ingon man ni Sister Lily Kulihat Peterson usab, nagasudong via Facebook Live, PBCM member dinis sa tinipong bansa sa Amerika. Ato usab nga gihatagan og pagpanimbaya mga kaigsunan ang pamilya
ni Brother Larry Canillo ug ni Sister Lilia P. Canillo with their children. Maayo usab nga pagpaminaw dinhi sa inyong dapit, brother and sister. Usab ang mga kaigsunan dinhi sa Bohol sa Carmen Branch number 105 no sa mga Divino family ubos sa pagdumala sa chapter president Jeronimo Divino. O ang legal counsel sa pagtulundan sa PBC mga kaigsunan, Attorney Ramil G. Carion. O ang mga pagpangumusta sa gihapon sa mga kaigsunan ni Brother Democrito Badino din San Francisco Agusan del Sur, Brother Ambrosio Verano din sa Prosperidad, Brother Demetrio and Marina Hubay Campado din sa Butuan City. Ingon man ang atong igsoon Engineer Brother Derwin Bubong Mangalos ug siyang kapikas Rosita ko Mangalos, Brother Froilan and Justina Angina Factoranan Mangalos din sa Claveria, Brother Jerry Kila din sa Taguluan ug sa imong pamilya, Brother GC Salazar din sa Lipa, Batangas at sa kanyang maybay at sa kanyang buong pamilya. Sa tanan nga mga higalang salesman nga nagasunod sa programa, kalakip kamo sa among mga gimpanimbaya. Diadtong gustong magpadangat sa pangutana mga kaigsunan, ang numero no kini 0917-811-8882. Og aron sa pag-iskot sa tema mga kaigsunan, balik ko kamo kang Reverend Charlie. Nining tungura karon mga mahal lamong tigpaminaw ang atong pagahisgutan karon sa atong pagtuon mao kini tumanon sa tao ang iyang panumpa ngadto sa Dios. Importante kini labi na sa mga naa sa kamaturan o membro sa PBCM nga kung kita nagahimog pagpanumpa no labi na diha sa atong pagpamatuod nga naa kita sa ikatulong hugna nga panahon nga pagpangalagan tungod kay ang wala mahibaw sa tao ang ilang nahibaw-an ang sa kang Kristo nga panahon hangtod karon ilang ginahuna nga panahon pero sa wala pa adunay pagpangalagad sa unang panahon diha kang hiyuba nga mao si Yahweh nga sa panahon nga ang iyang katawhan Israel ug sa diha nga miabot ang pagkatapos niya na ipahigayonan kita sa pagpadala siyang anak nga maong atong Ginoong Kristo nga nagtukod og Iglesia ni Kristo. Mao nang ikaduhang hugna nga panahon. Ug sa atong panahon, sa atong pagpamatod, na nakita sa katulong hugna nga panahon sa pagpangalagad diha sa Espiritu Santo nga natuman sa atong magtutulo di Bayan Master Tomas de Eugenio Sr. Ug kana dili ginakuha pinaagi sa unahuna kundi gibase sa Biblia. Pusa Brad Ronald, Brad Deber, Brad Ron. Atong nakita nga sa miagi nga panagtigom sa Disyembre, adunay mga nangahimo nga mga bag-upod nga mga chapter president uban sa natudlo nga vice president og nakita ang ilang mga pagpanumpa og ang maong pagpanumpa gipaygayon diha na pahnungod sa atong magtutulo kay usa raman kita ingon nga nagdumala sa pagpahigayon sa pagtulon ang PBCM. Para mapamatian mga mahal lamong tigpaminaw, Brad Ron, Brad Deber, Brad Ronald, atong ipakita ang mga pagpanumpa nila sa mga chapter president uban sa vice chapter president sa ilang matag usa ka dapit. Okay, Reb, atong paminawan. Please raise your right hand and repeat after me. Ako, na taga San Antonio sa Misamis Oriental, nakitudlo sa katungdanan sa Pakla, kinasing-kasing na nanumpa, og ditando, na tumanon ko sa matinud-ano, og maligdo nga paagi, utot sa akong mahimo, ang akong mga katungdanan, og mga bulaton, nagisangon nganhi kanako, og nga ako, musali, og matinud-anon, sa pagtulunan sa PBCM, musuporta, og mulaban sa batakang balaod og mutuman sa iyang mga balaod, mga ordain, legal og mga dekrito
Naghimo sa iyang mga piniling otoridad o nga ako voluntaryong nagpahamtang sa akong kaugalingon ining obligasyon nga walay bisan kaping panghuna-huna nga tuyo nga bulikay. Buligan unta ako ni Master. Okay, congratulations to Chapter President and Vice President. Okay no, mga mahal namong tigpaminaw, mga kaigsunan sa pagtulon ng PBCM sa inyong pagsunod din ng atong programa, mga langitong lamdag sa kinabuhi. Atong nakita ang ilang mga pagpanumpa nga adunay mga balaod nga ilang sundon nga patakaran nga gimontar ni Master sa sulod sa pagtulon ang PBCM. Dili nga ako'y ilang gipanumpaan niya na. Igo lang kita nagkandak niya na para sa ilang gihimong pagpanumpa. O ngano nga ato mang nabati nga sa ilang pagpanumpa sila daw nga mga chapter president o vice chapter president nagpuyo sa San Antonio, sa Misamis Oriental, sa PBCM compound lugar. Nga ang ilang pagka-chapter, doon na may dapit nga ilang napahalunaan. Tungod kay alang sa kasayuran sa tanan, sa balaod ni Master, once nga mahimo kang membro, ang imong residente diha na sa Barangay San Antonio para ka na sa mga nahimong membro. Unsay priban niya na, bradron, og asa ka na nga balaod nga gipahigayon nato og kitabay nagbuot-buot niya na og sa kang master kada nga mga pamagi. Okay rin, ang priba niya na nga ang tanang mga nahidangat sa PBC mong nahimong membro sa balaod ni Master kinahanglan ang permanent residence diha gyud sa PBC compound nga namihutang sa Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. O alang sa kasayuran nga dili si Reverend o ni bisan kinsa man mo ay nagpahigayon ni kun dili ang magtutudlo nga mo'y fundador sa PBCM. Kani nalatid kini Reverend sa ato ang bylaws kining Philippine Benevolent Christian Missionaries Association of Mercy Incorporated Articles of Incorporation and New Bylaws. Dini sa pahina 12 sa paragraph 11 mga kaigsunan akong basahon mao ni ang balaod nga napatik dinhi sa ato ang bylaws sa membership. Number 5 lang atong siguron pagbasa mga kaigsunan gingon. Shall consider every member of the corporation as permanent resident of San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Pagka mahimong membro di ay sumala sa patakaran ni Master Bradon, asa di ay ang nahimo na niyang residente? Ang giingon din nga nalatid sa ato ang bylaws nga kabubuto ni Master kinahanglan nga ang mamimbro sa maong korporasyon nga maong PBCM permanente nga magapuyo sa San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Pwede natubag na kibali ang pangutana Brad Deber, Brad Ronald, Brad Ronnie, kung doon ay mangutana sila nga chapter baka na sila sa nagakalilaing dapit niya, ang ilang residente, pagpanumpa, nara sa Barangay San Antonio, taga-diha, rede na sila, ila rede ng buhat-buhat. Amo nang pagpamatuod nga, gihimo ang bylaws para pagpamatuod nga once nga mahimo kang membro bisag tuwa ka sa laing dapit ang imong Pinoy-anan kibali residente nimo isip permanente mao ang Barangay San Antonio, Hasaan, Misamis Oriental. Nakaron ang ato karong ipangutana Brad Ronald tungod kay adon naman sila gihimong sumpaan diha sa Dios. Mao gani nga ang atong uluhan ganina nag-ingon tumanon sa tao ang iyang panumpa ngadto sa Dios. Og ang Dios nga sa atong sistema nga pagpangalangad diha na sa Espiritu Santo. Nabasa sa Biblia nga kung muhatag na kita sa pagpamulong ingon nga kita nagasulti na para sa pagpanumpa, Brad Ronald. Tinibang panumpa basta-bastahon balang ni nga ang imong tumong sa gipanumpaan didto napahanungod sa Dios basta na balang ka manumpa. Kinahanglan drive kung manumpa ta sa tubangan sa Dios, kinahanglan ang atong pagpanumpa, kinahanglan nga ato gyud tumanon o atong mga panaad. Ang Biblia atong pagabasahon natay Biblia nga ang pulong sa Dios atong basahon dinhi sa Ecclesiastes kung magwawali
dinhi sa nakasulat sa Kapitulo 5, versikulo 4, hangtod sa versikulo 5, ingon ini ang atong mabasa. Kung musaad ka sa Dios, tumana kini dayon. Tumana gayod ang imong gisaad kaniya kay dili siya gustog mga buang-buang. Sa versikulo 5, mas maayo pa nga dili ka na lang musaad kaysa musaad ka unya dili nimo tumanon. Nakita nato ang Biblia nagpamatuod mga membro sa PBCM, labi na sa mga nagpanumpa nga mga chapter president, vice chapter president, nga kung musaad ay ka sa Dios, kinahanglan tumanon kini dayon atong gipanumpa lugar. Tungod kay dili siya gusto nga musaad ka, nga dili ka mutuman, nga matawag ka dayon og buang-buang. Matod pa gani sa Biblia, mas maayo pa nga dili ka na lang hinumusaad, kay musaad ka unya dili nimo tumanon. Puti pasabot nga kung nagkandaktag panumpa, dito kay gihimo lang sa ba lang di ninyo. Kinahanglan inyong gawion og tumanon ang maong mga panaad. Og atong nakita nga kung sa English ng pagsumpa, Brother, giyon sana kana sa pagkasulti kong basahon sa ubang hubad nga Biblia. Mao na kana ang promise reb kanang panumpa. Sa ato pa nag-promise sila. Nag-promise sila ngadto sa Dios. Og kana importante kayo kay Dios ra ba nga atong gipanumpaan, mao nga kinahanglan mutuman gid siya sa atong gisaad kay para dili ta ingnog buang-buang. Nia atong pagapribahan nga kanang panumpa, promise na kana siya sa English. Mogamit tag Biblia kining New Living Translation. Sa maora gyapon nga kapitulo bersikulo Ecclesiastes 5 pero versikulo 4 lang nato pagabasa. Nagaingon na nini. When you make a promise to God, don't delay in following through. For God takes no pleasure in fools. Keep all the promises you make to Him. Nga kun sa Cebuano, nagaingon na nini. Kun manaad ka sa Dios, ayaw paglangan sa pagtuman. Kay ang Dios walay kalipay sa mga buang-buang. Tumana ang tanan nimong saad kaniya. O di nakita nato nga kanang atong gihimo nga promise sa Dios, tumanon gina nato. Nakaron, kung doon na may gisaad nato, unsa di ay gihatag nga kinanglan nga mutuman man ta sa mga balaod sa PBCM. Unsa ang usa sa mga balaod nga gipakanaog nga ginapapatuman ni Master Diaz sa mga nahimong presidente sa pagdumala sa mga katawhan, Brother? Ni Arib atong pagabasahon sa ato ang basahon mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakataw Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. nga ang nagpahigayon ni Enereb kamong duha Reverend Charlito R. Eugenio uban sa atong kaubang ebanghelista Danilo T. Nakuha ug usab Board of Director. Sa bersikulo 53 mao kini ang atong mabasa na dinhi. Matupang Master, all chapter presidents take hold of your power. Nga kun sa Bisaya, mga chapter president kopti ang inyong kagahom. Dayon sa bersikulo 54, kamong mga chapter presidents kinahanglan nga inyong ipatuman ang akong mga balaod kay akong gibilin kaninyo. Naplastar na ang mga balaod ug walay nakulang ug igo na lang mo sa pagtuman. Nakita nato mga mahalamong tigpaminaw nga ang mga balaod na plastar na o wala daw ikadugang, wala po'y kulang lugar na. Ang mga chapter nga gidelegahan niya na, igo na lang sa pagtuman kay kanang mga balaura, gibilin ni Master. Mauna ang mahimong chapter president, kung chapter president man ka. Nakaron, wala na ilain pa lugar nga nakalabaw ka sa ubang mga chapter president. Nga naunsa na ka sa imong pagka-chapter, nga ilhon ka na sa kinatibuk-an pod sa mga membro sa imong pagka-chapter. Ilhon ka, pinasikad sa mga kadagkuan, parehas nimo nga, parehas mo nga chapter, maorgi na ang level nimo. Ilhon ka sa tibok nga mga membro sa PBC nga chapter president di ay ka, sa nakailan nimo. Pero ang labing mo ilan nimo, ang imong mga tao, di india ka na destino sa imong dapit ingon nga nahimo kang chapter president. Aside from that, nga mulabaw pa ka sa ubang mga chapter president, wala na kana gitudlo ni Master. Mao kana ang angay natong
mahinumduman. Na karon, dili lamang sa mga chapter president nga ipapatuman ang mga balaod kundi hangtod usab sa mga nahimo niya mga sakop sa madaling pagkasulti sa kinatibuk ang mga nahimong membro sa PBCM. Unsa ba ang usa sa mga balaod nga mo'y ipapatuman ni Master sulod sa PBCM, Brad Ronald? Ang usa sa mga balaod, Reb, nga gipapatuman ni Master sa mga membro sa pagtulon ang PBCM, nakalatid ka na dinhi sa atong basahon sa balaod sa misyon. Dinhi sa pahina 1, numero 1, ingon niini ang atong mabasa. Pagmantala sa ngalan ni Master, nga mao ang Espiritu Santo, kag kinsa siya mao ang nagtudlo sa tanang mga butang og sa pulong sa Dios. Nakita nato mga kaigsonan sa pagtulon ang PBCM. Yatong wala pa makahibalo o wala pa membro, mao ni nga kung mamembro ka, may katungdanan ka, obligasyon nimo as a member, chapter president maka, vice chapter, nga pagmantala sa ngalan ni Master ang iyang gusto, nga mao ang Espiritu Santo, kinsa mausab ang magatudlo sa tanang mga butang o sa pulong sa Dios. Karon, tuod kay mao man ni ang buhaton, unsay pasalig, Brad Ron, ni Master nga nakalatid na gikan sa pagpahigayon niya para gisaad usab niya alang ni atong mga nagtuman labi na sa pagmantala sa ngalan nga siya mao ang Espiritu Santo sa katumanan. Reb, ang saad ni Master ngadto sa iyang katawhan nga nagtuman sa iyang sugo nga imantala ang iyang ngalan isip mo ikatumanan sa Espiritu Santo nga nagpakatao matud pa ni Master basta magtuman na mo mantala mo magauban ako kaninyo. Ang priba niya na nalatid yapon Reb sa ato ang Articles of Incorporation and New Bylaws nasa forward sa pahina 1 o page 1. Basahon ako ang nakapahayag din ni Gingon. Forward, my beloved missionaries, we are now on the threshold of success, but we are not forgetting our main objective to propagate the faith, of which I am telling you to cover every corner of this world, to know that God, the Holy Spirit, is now with you. Rest assured that I am always with you in every endeavor you do in my name. Ipirmahan ni Master, Supreme President and Founder Master Tomas D. Eugenio Sr. Nga sa atong pinulungan, kung atong hubaron kining gingon nga forward sa atong magtutudlo, matod pa mga hinigugmang misyonaryo o misyonarya. Atong display no, ang Cebuano version. Aniya na kita sa ngilit sa kadaugan, apan dili kita malimot sa atong katuyuan, sa pagsangyaw, sa pagtuo nga akong gisugo kaninyo, sa pagpakaylap sa tanang suok sa kalibutan sa pagpaila nga ang Dios Espiritu Santo nakiguban na kaninyo. Makalaom kamo katong gingon rest assured. Makalaom kamo nga kanunay akong magauban kaninyo sa tanang panlimbasog nga inyong pagabuhaton sa akong ngalan. O nakita nato nga ang saad ni Master, rest assured that I am always with you in every endeavor you do in my name. Sa ato pa, makalaom mo nga kanunay akong magauban kaninyo sa tanan ninyong pagpanglimbasog nga inyong pagabuhaton. Asa? Sa ako ngalan, dili sa lain nga ngalan. Unya, giingon nga, gisugo kita nga ipadayag sa tibuok kalibutan nga siya mao ang gipaila o nagpaila nga Espiritu Santo sa atong ikatulong hugna na nga pagpangalagad sa atong panahon. Naunsa pa ang gipakita ni Master sa iyang pag-ebanghelyo sa dapit niya, Brad Deber, nga angayng masayran sa kinatibukan nga mga membro sa PBCM og niadtong mga nagpatalihog ganoon kanato kay para masayran nila nga kung decided sila nga mahimong membro, kinina ang patakaran nga mao'y madawat nila. Si Master Reb nagsulti nga dili daw pasagdan ng iyang lawas, pabantayan o paampingan nato Reb. Sa iyang pag-ebanghelyo. Niya atong pagabasahon, nagaingon na niini. Matud pa sa ebanghelyo ni Master, ayaw baya ninyo pasagdi ang akong lawas, bantayi baya ninyo, ampingi baya ninyo. Mga kaigsonan sulod sa pagtulon ang PBCM, labi na sa mga hinambong sa konferensya during sa
mag-ebanghelyo ang atong magtutulo. Wala pa siya mo pahulay. Aduna na siya gihimong gibilin nga mga propesya. Ang moabot ang panahon nga ayaw daw ninyo pagpasagdi. Dili daw nato pasagdan ang iyang lawas. Bantayan daw ang iyang lawas ug ampingan daw ang iyang lawas. Mo na iyang tugon para kanato. Kana bang mag-amping ka? May paghikutar ka ba niya na? Dayag kung imong tumanon nga maghikutar ka. Kay gisugo man ta nga ipaampingan pod nato ang iyang lawas. Unya dili pagpasagdan ang iyang lawas, pabantayan pod ang iyang lawas. Na kung wala ka na niya ng prinsipyo ha, di ka magtagad. Busa alang sa kasayuran sa mga mabini pamilya, no? Dili ninyo sabton nga ang amo gipakaulawan mo. Giesplikar mo. Giesplikar mo ug ang inyong pag-esplikar nalahi na sa among pag-esplikar. Busa kamong pamilya sa Mabinidan, nagpaabot sa reverend ninyo o kinahanglan kung mahimo, dili maglangan-langan. Nag-ingon ka dito sa presidente sa dental ni Along Madrihanon, no? Akong gidala kini diri para makita nimo ang sinseridad ni reverend. Nga dili nga gipatambong ka dito aron pakauwawan kun dili settlement. Kay nag-ingon man mo nga kanang inyong prinsipyo husto. Gani daghan pang imong sulti. Pero ako kang gitubag, naghatag ko nimo text message nga usa lang ka punto. Kay kung pamation ang inyong sulti, di ay ninyo makita, di na ba ninyo maasertahan nga ingon ana baday klase ang pagtuo. Ningon ko nga kung aduna mo'y pagtuo nga no man, nga naparihas man ang sistema ninyo. Nga nung nibungat man si Alden Mabini, Dren, amigo mo ta, kay PBC Palace Guard mo. Unya ako anak ni Master, magkontra ba ang Palace Guard o ang mga tao ni Master? Eh dili, pero nga nung nahitabo nini. Kay sa tinuod nga pagkasulti, magtuman man gud mo sa inyong prinsipyo. Grante nga tinuod na ang inyong kalihukan dan sabta lang. Kay gituyo nato kini dili pagpakaulaw aron katong mga mahimong membro decided nga imong ibutang sa imong ulo ang kasensirohon unsa dining atong doktrina. Pamatian nato imong igsoon, ikaw kunoy mag-evaluate. Ang ebanghelyo ni Master dili ka makalimod yana nga may tugon, bantayi ba ninyo ang akong lawas? Ampingi ba ninyo ang akong lawas? Ayaw ba ninyo pasagde? Kay kung munigar ka niya na, mabulit ka sa mga membro sa PBCM o sa mga chapter president nga diehard ni Master sa pagkadungog niya ng Ebanghelyo except sa mga presidente o naunsa na tong ilang pagpanabot. Niya, itong patalingugan, imong igsoon. Mauday yung gamay, kay karong mga panahon na nagatatak naman na inyong nauna nga material nga nagsunod mo sa maong kaphang. Nga nung rimang ka maka-explicar, kay walay sulod, kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Nga nung rimang ka maka-explicar, kay walay sulod, kabhang ang gisunod-sunod ninyo. Kanang kabhang nga inyo karong pamatuo din ang di naman nakasulti ninyo, wala man ninyo dawata ang espiritu, pinagis pagkunsad aron siya musulti diha sa imo. Kitaon mo, giunsa naman na sa pagpamatuod nimo, pamatiadan. Unsa man? Nag-ingon nga, nagsunod-sunod daw mi sa kabhang. Nga dili na daw na makasulti, kay wa kuno dawata namo ang gikunsaran nga dito madungog og mabati ang istorya sa gikunsaran. Dili nga nagsunod-sunod mi sa kang Master ato naglaron nga mo'y gipasabot nga nagsunod-sunod mi sa di na makasulti. Kabhang na na. Kanang the word nga kabhang, napaba kanimo ang pag-amping? Wala na. Kanang the word nga nagingon ka nga kabhang, naba nimo ang pagbantay sa lawas ni Master? Wala na. Sama nga ilan ang gireject pagkagamiton ganing pulong rib nga kabhang, gireject na nilang lawas ni Master. Kanang giingon nimo nga bantay ang iyang lawas, na bagapon ka niya na sa pagtuman, samtang dilito ka nga kabhang? Wala na. Naunsa pa may atong una-unaon niya na. Busa, naghuna-huna kag unsay buhaton sa imong igsoon. Walay may tamo. Mao giingnan ta ka sa akong message diya sa chat. Gibuangan ba mo nako? Ha? Walay Deber, Ronald Kanyaman, Rune. Nga mo pasipala ninyo pinagi kamot. Giistoryahan ra mo.
giistoryahan na mo kay ngano ang inyo manggod gibutang dito sa social media ang inyong response kay nagtuo mo nga husto mo sa PBCM, international Facebook feeds official. Na siyempre, ang makabasa ato, di matingala nga, membro magkanis sa PBCM, nga nung magbuot man sa doktrina sa mga ministro sa PBCM. Unya, nalimot mo nga kamuray nag-ingon nga, ipapangutana mo kay naa sa Biblia ng inyong kalihukan, maubitong giingnan mo nga, asa di ay ng inyong maayog yun sa Biblia, dadaa kay atong pakikistoryahan. Dili man nahagit. Kay gipakita lang ang the best ninyo. Kay inyo manggiingon kasuportahan na. Mo na ang among toyo. Dan. Dili nga gibuong ang inyong kadungganan. Kay og buong man kamo. Mo ay nagbuong nga di ay ni maoning doktrina nga giwali. Butang man na nga nakaminos na mo nako. Namo. Ato ang prangkahon pagsulti. Pero dili na nga na sila gyud ko ninyo Ang ako lang nga unta si master og napay lugar diya sa kasing-kasing. Mutuhop unta kining akong sulti kaninyo. Busa dili usa kamo magbaton sa inyong prinsipyo. Pamatia sa ang among mga gipamahayag og mosibo ba kay wa kami magsulti nga dili gibasi sa mga libro sa mga ebanghelyo ni master og sa nakasulat sa Biblia. Nga karon, ay kung mayon tadren, John Den, nga kabhang na si master. Kinanglan magtudlo o nagtudlo mo nga aduna di ay tao nga dili kabhang. Na ang kuyaw manggod og magtudlo tag tao nga giingon ninyo kabhang kay kabhang naman ka og di masulti. Na basig magtudlo tag tao makabhang na po na. Magsige lang tag pangita og di na po makabhang. O tanawa ha? May lagi ang ilang gipamatudoan og mapabilin nga dili makabahang. Dabi og mahimo na ng kabahang, kinsa naman po itudlo? Mao lagi Brad Aaron, Brad Dever, Brad Ronald nga ang balaod manggod sa ebanghelyo ni master katapusan na manggod ng iyang lawas busa way tsansa nga magtudlo mo nga duna pa di ay lain nga maoy inyong itudlo nga kini na reverend mao ni ang dili kabhang kay si master karon nga inyong gisunod kabhang na manggod na. Unsay priba? Brad Dever. Okay, Reb. Atong pagkabasahon, kining atong basahon nga naguluhan mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao, Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ni adire, Reb, atong pagkabasahon sa chapter 4, nya verse 166 mo kini ang giingon ni Master. Sugod sa pagkatukod sa kalibutan, deklarar ni Master ngadto sa mga nanambong sa ebanghelyo. Gikan sa pagkatao ni Hesukristo, 3,891 lang kalawas ang gisudlan sa Dios. Kalakip na kining lawas sa inyong master. Mauna ni ang katapusang lawas ug wala nay lain. O nakita nato kung sa ebanghelyo ni master sa mga mutuo ug di mutuo wala kini ipamugos kay ingos master mabot ang panahon nga dunay kaugalingon nga basahon ang isip Biblia mo ni ang mutubag sa mangita og magtudlo nga ni ana ang dili kabhang mosugot kag sa dili balik jud kang master contradiction ang inyong gisulti kay 3,891 kalawas ang gisudlan sa Espiritu sa Dios apil ng iyang lawas daw og wala na ilain. Kung motudlo ka, 3,892 na. O, di nasupak. Mo na'y matuod nga pagpamatuod. Pero, unsa pa'y patakaran nga obligasyon nga gihatag ni Master para sa mahimong membro o chapter president o vice chapter, unsa man katungdanan niya, basta membro siya sa PBC Embradron. Okay, Reb. Basahon lang gyapon ako ang atong basahon nga naguluhan mga kasinatian sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Divine Master Tomas D. Eugenio Sr. Ari ko mubasa sa Kapitulo 4 niya, versikulo 111. Atong basahon ingon ini ang nakasulat sa maong pahayag sa atong magtutudlo. Matud pa din Pahibaluan ninyo ang tao sa inyong pagmisyon. Mo na isugo, mabito na nakasulat sa Balaod sa Mission, Balaod numero 1 nga imantala ang ngalan ni Master. Pahibaluan ninyo ang tao sa inyong pagmisyon, apan ayaw ninyo sila pagpugsa. So, dili po dahi ta mamugos, Reb,
sa isig katawo kung atong pahibaloon, kundi magtuman lang nga ipahibalo nato ngadto kanila nga si master may katumanan pero wa pud ta mamugos nila. Unsay idautan mga kaigalaan, mga mahal lamang tigpaminaw, mga kaigsunan. Wala idautan. Kay gitagaan kag libertad. Sa pagpili. Labi na, sa mga nahimo ng membro, nga kung mo mission di ka, ayaw daw pagpugsa ninyo ang mga tao. Ato pa, basta nga na pahibalo sila, nga mahanayan po sa mga rason nga, balido po nga rason. Nakaron, kay imantala man, diha sa atong pagmisyon, nga sa atong pagmantala, dili ipamugos. Kinsa ba ang unod sa atong pagmantala nga gibanghilyo ni Master nga atong pagatumanon, Brad Ronald, sumala sa balaod ni Master. Mao gyud si master nga mao ang katumanan sa Dios nga Espiritu Santo. Nga bisan pa gani ang makaparintihan matud pa ni master kinahanglan pasultihan kay basin moabot ang panahon nga magmahay unya kun dili masultihan. Atong pagbasahon gyapon reb kining mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao dinhi sa chapter 4 verse 143 ingon ining atong mabasa. Matud pa ni master, pag misyon mo og sultihin ninyo ang inyong kaparintihan nga ako mao og wala nay lain. Gi close and open parenthesis dayon, Espiritu Santo. Kay basin unyag mahayan mo inig abot sa panahon sa bersikulo 144 ngayon. Pasagdi ang dili mo tuo kay ila na ang tulubagon ugma. Nakita nato mga kaigsunan ang gisugo ni Master. Dili nga siya nagpabilin man sa inyong una-una nga kabangon. Kinsa naman din inyong iwali na si Master maning nakasulat diri sa iyang mga tugon. Nga pagmisyon ug sultihin ninyo ang inyong mga kaparintihan. Nga ako maugwa na ilain doon na pwede itudlo ninyo kay nagkabahang naman mo. Nga siya ang Espiritu Santo kay basin unya mahayan mo nila inigabot sa panahon. Ngano daw nga wala sila suginli. Pasagdan lang og dili mo tuo kay ang ila na unya ng tulubagon ugma sila nay manubag ugma. Na ikaw mismo imbis gisugo ka nga nay tulubagon nimo nga pasugin lang sila dili ka mamugos. Di na hinon ka musugilon niya kay ang imo hinon akan na si Master di na ko musugilon kay kabhang naman na. Kinsa man as Master kabang na, Master Tomas di ni Senior. Kinsa man ang kabhang di magtudlo ka karon. Mo kini naon sa naman na ron. Pagtuo pa ba na ni Master? Masikaranan pa ba na ni Master? Dili na. Nasa Biblia, brethren, nganong tulubagon man nato ang pagdili pagkasulti. Tungod kay matod pa ni Master, mahayan onya mo. Pag mamahayan ka, buti pasabot. Nganong wa nimo sila sugili, di lang unta matod pa ni Master, di lang mo mamugos nila, basta masugidlan lang. Kay ngano, sa mga gisugo, pag abot sa panahon nga mahayan ka kay wa nimo isugilon, paninglan ka sa Dios niya na. Hayan ang prueba nga maningil ang Dios. Kay ang ato man, nagsaad man ta sa Dios, doon na tayo panumpa. Labi na sa mga chapter president, una nga sila maoy muhimo niya na pagliktur sa mga nasakop, ginsakupan ninyo. Nga mo na buluhaton o tulubagon na to. Unsay giingon sa Biblia, brother. Okay, kapag kadili nato mahatagan sila kasayuran. Kadtong giingon sa Ebanghelyo ni Master nga mahayan mo kung dili mo musugilon ug aritas Biblia paninglan tas Dios ug di kita mo badlong. Muna sa pamilya mabini kining gibuhat namo pagbadlong ni. Kining baba ni Radoni nga nisulti sama ra pud ni sa gipamulong ni Reverend walay ingon nga naglahi kog ako kay puros ni pagpamadlong ang among gibuhat diha ninyo. Ngano man tungod kay nahadlok mig paninglan unya mis Dios. Ari sa Biblia tatak nga 70 Adventist no nga Biblia dinis Ezekiel nako pagabasahon rib. Kapitulo 3 bersikulo 18 ngadto 19. Ato lang ning ihugna-hugna sa pagbasa giingon sa pagpahayag. Sa diha nga ako moingon sa taong dautan sa pagkamatuod ikaw mamatay o ikaw wala maghatag kaniya og pagpasidaan ni magsulti sa pagbadlong sa dautan gikan sa mangilad niyang dalan aron sa pagluwas sa iyang kinabuhi. Ang maong tao nga dautan mamatay sa iyang kasalanan apan ang iyang dugo pagapanilngon ko diha sa imong kamot. Mao man dagko kayo nga kahadlukan kay kung di ta mo badlong sa taong dautan unya maabot ang panahon nga mamatay siya nya wa ta magbadlong panilngon sa Dios ang dugo niya tong taong dautan diha sa kamot
sa iyang tao nga wala magsugilon ug magbadlong. Buti pa sabot, brethren, kay basig masaypan nila. Sa ato pa, dautan mi, dili na ang gimena mo. As long as nga wala na matakdo ang pasikranan sa doktrina ni Master, nasaylo na, muna nga badlungon. Kay kibali nga, ang tarong, o mahiwi na, nahimo ng dautan, ang muhiwi niya na. Pagka nasultihan na, brethren, unya, wala sila motuo. Kay paninglan madayta og dili magsulti kay namatay ang maong tao, pero ang iyang dugo atong tawo na panilngon sa mga kamot niya atong mga taong wa magsugilon. So sa dihang masuginlan na nagtuman na nga musugilon og mobadlong, nya digil magpatalingog mamatay gyapon tong tawo nga dautan, pero nalibre na ang nagahimo sa pagbadlong di na lugar siya mapaninglan. Padayon ko lang pagbasa rib dinhi na sa bersikulo 19 gingon. Apan kung ikaw magapasidaan sa dautan ug siya dili mobiya sa iyang pagkadautan, ni sa iyang dautan nga dalan siya mamatay sa iyang kasalanan katong dautan, apan ikaw naluwas mo ang imong kalag. Di pagluwas di na sa tagsa-tagsa nga musugilon ngadtos mga wala pa masayod sa kamaturan, dala naman ni tanan. Gibadlong dili tungod kay membro sa PBCM. Gibadlong gyapon sila tungod kay kung wala sa matuod nga dalan ang ilang mga pag-alagad. Busa man gani nga atong gingon nga ang matuod nga pag-alagad sa katulog panahon nga hugna diya sa pagpamatuod na sa Espiritu Santo nga natuman diya kang Master. Pero ang pangutana, brother, nganong sa Espiritu Santo naman ang mga pag-alagad nga gitudlo nato nga natuman lang diha kang Master, natuman. Tungod kay diha manggod bag-uhon ang tao, diha sa iyang kinabuhi sa espiritu reb. O but pasabot diha na ang tao mag-alagad. O mag-alagad. Ni ate pagabasahon nga Biblia, kining SDA, kung Seventh Adventist Church, dinhi sa Roma, Kapitulo 7, versikulo 6, nagaingonan ini. Apan, gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan. Mga patay na kita ngadto sa nag-ulipon kanato. Aron, magaalagad kita diha sa bag-ong kinabuhi sa espiritu ug dili sa ilalom sa karaang sinulat nga kalagdaan. Busa napakalinaw, nakapakatinaw nga ang atong pag-alagad gipahigawas na kita karon gikan sa kasuguan matud pa mga patay na daw kita sa nagulipon kanato. Aron, unsa? Mag-aalagad kita diya sa bag-ong kinabuhi, sa espiritu. Kaklaro, mag-alagad ta, diha na ta mag-alagad sa bag-ong kinabuhi, new life, asa sa espiritu. Unsang matanga sa espiritu, Brad Ronald, nga diha na ang tao ipag-alagad. Kining espiritu rib nga gisgutan sa may tatak 70 Adventist nga Biblia, Espiritu Santo na kana. Natay prueba atong pagbasahon nini sa Biblia nga ang pulong sa Dios. Ingon na nini ang atong mabasa sa nakasulat sa Roma City 6. Ingon nini nga atong mabasa, apan karon tungod sa atong pagkahiusa sa kamatayon ni Kristo, luwas na kita gikan sa kasuguan nga nagaulipon kanato. Ang atong pag-alagad sa Dios karon sumala sa bag-ong kinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo ug dili sa kanhing pagkinabuhi nga resulta sa atong pagsunod sa kasuguan. Busa nakapakatinaw ang nakasulat sa Biblia nga ang espiritu nga gipasabot nga diha nakita mag-alagad, ang pulong pag-alagad. Diha nakita mag-alagad, di ta mag-alagad. Diha nakita mag-alagad gitudlo. Naranas mo balibad sa espiritu na ta mag-alagad. Ngaon sa kanang matanga sa espiritu, Espiritu Santo, nga resulta daw na sa atong pagsunod sa Espiritu Santo, ang atong pag-alagad sa Diyos karon sumala na sa bag-ong kinabuhi. Resulta sa atong pagsunod sa Espiritu Santo. Kaya diha sa pagsunod sa Espiritu Santo, diha kita gibag-o na sa atong pagkatao. New life. Hay nang puriba dugang ebidensya, bradron. Okay, Reb, dugang ebidensya din nilang gyapon sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church na ko pagabasahon. Ari ko mabasa sa Tito Kapitulo 3 versikulo 5 gingon, matud pa din kita iyang giluwas dili tungod sa mga binuhatan nga nahimo nato sa atong pagkamatarong, kundi dili tungod sa iyang kaluoy, pinaagi
sa paghugas sa pagkatao pag-usab ug sa pagkabag-o asaman diha sa Espiritu Santo. Busa, ang pagkabag-o sa Espiritu Santo, mo'y katuyuan nga diha na kita ipag-alagan. Kaklaro, ana. Busa, ang among mga pagwali, wala masupak sa Biblia. Ha? Ang among pagwali, muntar ni Master, nga di nami magtudlo og laing lawas. Ang among pagwali, dili, aron, himuon, nga undangon, umundang nami pagwali, kay kabhangon na namos Master. Wala na sa prinsipyo ni Master sa mga gipangbilin nga ebanghelyo nga nasulat sa usa ka libro nga gitawag nato og mga kasinatian. Niini nga libro, kini nga libro, mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao. Kana ang atong nakita. Og mayong timan-an nga kanang gitawag og new life o bag-ong kinabuhi na kana sa panahon kang hihuba. Og ang pag-alagad isip ihemplo sa pag-alagad sa bag-ong kinabuhi diya kang hiuba. Kalakip na niya na nga adunay obligasyon ang mga tao nga nasa bag-ong kinabuhi. Pag-ayo sa balay sa Dios og pagbuhat pag-usab sa balay sa Dios. And the same way, sa mga ang atong PBC Palas, adunay pagkasunog, busa dili ikalimod, wa ta mauwaw nga kanunay nato nga gipahigayon nga adunay mga binulan nga paghatag nato niya na kay recorded kana o nakasulat sa Biblia sa una pang panahon ilang gibuhat sa mga alagad sa Diyos during the time of Israelites. Unsay puriba, Brad Ronnie? Okay, Reb. Ang priba basahon ako sa Biblia nga may tatak 70 Adventist Church. Niya din ko mabasa sa nakasulat sa Esdras Kapitulo 9, versikulo 15. Niya ikama na to sa pagbasa Reb sa versikulo 9. Unahon ko ang versikulo 15 gingon. O Hiyoba, ang Diyos sa Israel, ikaw matarong man. Bisag di lang ipadayon sa pagbasa Reb, ato lang gikuhang punto, kini, nagisgot man si Hiyoba, ang Diyos sa Israel. Nagpasabot kini nga unang pagpangalagad kini nga gibuhat sa katawang Israel ngadto sa Diyos nga si Hiyoba. O kining Diyos nga si Hiyoba, matud pa nga mao kini ang gitawag nga Diyos sa Israel, aduna kini pagpahayag nga matud pa sa gisgutan kaganina nga naa ang bag-ong kinabuhi nga nasinati sa atong panahon, na po na sa unang panahon. Dinhi sa bersikulo 9 nako pagabasahon. Sa kapitulo 9 gapon sa Esdras gingon, kay kami mga ulipon bisan pa niya na ang among Dios wala mubiya kanamo sa among pagkaulipon, kundili naghatag kanamo sa mahigugmaong kalulot sa mata sa mga hari sa Persia, sa paghatag kanamo og bag-ong kinabuhi, sa pagpatindog sa balay sa among Dios, og sa pag-ayo sa nangaguba ni ana. Busa, Rib, sa atong nabasa, bisan pa sa unang panahon, na ang paghatag sa Dios sa bagong kinabuhi. Ngadto sa katawan, nga sa diyang hatagan na sa bagong kinabuhi, ang katawan, na ang obligasyon niya na nga magahimo sa pagpatindog sa balay sa Dios o sa pag-ayo sa mga nangaguba ni ana. Sayop pa ang matang sa atong pagpanglikom? Wala gyud. Wala. Sa uban namang hubad sa Biblia, aduna ba'y dugang pagyod nga pagpatinaw niya na isip ihimplo nga kung nakita sa bag-ong kinabuhi sa pagpangalagad sa Espiritu Santo, kalakip ng obligasyon sa pagtukod sa balay sa Dios o sa pag-repair niya na kung doon na may diferensya, Brad Eber? Ni Areb, mao kini nga Biblia atong pagabasahon, New International Reader's Version, Holy Bible. Dinhi gihapon sa Ezra nato pagabasahon, Reb. Sa atong pinulungan, Esdras. Esdras, oo, naadiri atong pagabasahon. Ezra chapter 9 verse 9 nagaingon na dinhi. We are still slaves, but you are our God. You haven't turned away from us. You haven't left us in our slavery. You have been kind to us. The kings of Persia have seen it. You have given us new life to repair your temple and rebuild it. You have given us a place of safety in Judah and Jerusalem. Dayon sa Cebuano naman, mauna kini ang atong mabasa. Kami mga ulipon gihapon, apan ikaw ang among Dios. Wala ka motalikod kanamo.
wala mo kami gibiyaan sa among pagkaulipon. Nagbinuutan ka kanamo. Ang mga hari sa Persya nakakita niini. Gihatagan mo kami og bag-ong kinabuhi aron ayuhon ang imong templo ug tukuron kini pag-usab. Gihatagan mo kami og dapit nga luwas sa Huda ug Jerusalem. Oh, di nakita nato nga ang bag-ong kinabuhi naapod sa panahong Israel. Pero sa pagmuntan niya na isip implo, nga kung tagaan kag bag-ong kinabuhi, may obligasyon ka sa pagtukod, pag-ayo sa balay sa Dios, pag-repair niya na sa panahon kang Hiuba. Unya nganong dili man Hiuba na ang atong mga pagpahigayon sa pagwali, brethren. Ang balaang rason niya na, Reverend, nganong sa atong panahon dili naman pagmantala sa ngalan ni Jehova tungod kay nakatugon na daan mismo si Jehova mo'y naghimog tugon gipahayag sa usa sa propeta niya nga mao si Jeremias nga dili na itudlo ang iyang ngalan, itudlo o imantala. Ang prueba dinhi sa Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church na ko pagabasahon sa Jeremias kapitulo 31 versikulo 31 kama sa 34 ang pagbasa gingon. Aniya karon ang mga adlaw moabot na nagaingon si Jehova nga ako magabuhat og usa ka bagong tugon uban sa balay sa Israel ug uban sa balay sa Huda. Kung unsa man ang bagong tugon nga pagabuhaton sa Dios ngadto giunang gipahibalo sa Israel nga katawhan mao kining sa 34. Og sila dili na gayon magtudlo ang tag sa katawo sa iyang isig katawo ug ang tag sa katawo sa iyang igsuon sa pag-ingon. Ilhon mo si Jehova kay silang tanan na nagpakaila kanako. Oh, nakita nato nga katong bag-ong kinabuhi nga pag-alagad, pag-repair to sa balay sa Dios, balay ni Jehova. Pero nganong sa panahon nato pag-alagad naman sa Espiritu Santo. Tungod kay aduna nay pag-cut off sa panahon ni Jehova. Busa gitag na sa Biblia nga aduna nay mubarog tindog puli kanya. Unsay puriba, Brother Deber? Ni Arib atong pagabasahon nga Biblia kining English Standard Version nga Biblia dinhi sa Zechariah 13 verse 7 mao kini ang atong mabasa. Naay headline diri, The Shepherd Struck. Dayon mao kini atong mabasa, Awake, O sword, against my shepherd, against the man who stands next to me. Nga kon ato ning hubaron sa Bisaya reb nagaingon na dinhi, mao gyapon ang uluhan gihampak ang magbalantay. Dayon atong mabasa, nagaingon na dinhi, pagmata o espada batok sa akong magbalantay, batok sa tao nga nagbarog, sunod nako, matud pa ni Ginoong Jehova. Busa doon na di ay musunod na kang Jehova sa diyang katupon na ang gisgutan nga wali nga Jehova. Nakinsa ba ang katumanan sa Zacarias 3:17 nga magbalantay nga pagasamaran og masamaran kanang nasamaran mo nay sunod kang Jehova, Brad Ronald, sumala sa katumanan. Walay lain nga katumanan na reb mao ang atong Ginoong Hesukristo. Atong pagabasahon atay Biblia nga may tatak Seventh-day Adventist Church dinhi sa nakasulat sa Mateo kapitulo 26 bersikulo 30 ug 31 ingon nining atong mabasa. Og sa nakaawit silag usa ka awit sila nangadto sa bungtod sa mga olibo. Unya si Jesus miingon kanila, karong gabi una kamong tanan managpanibog tungod kanako kay nahisulat kini nga nagaingon, pagasamaran ko ang magbalantay og magakatibulaag ang mga karnero sa panon. Oh, nakita nato. Kung imong basahon kanang Mateo kapitulo 26 bersikulo 30-31 sa footnote diha, mabasa nimo ang Zacarias 3:17. Gani diha sa pulo nga panon may litra diha sa footnote nga in. Busa meaning nga dito na gikuha kining pagkasultian ni Kristo nga gisubay sa Zacarias 3:17. Unya siya man ang kasunod ni Jehova. Pagka mosunod kang Jehova, mga mahal namong tigpaminaw, puli sa kang Jehova, mao si Kristo, diya na usab mabag-o ang kinabuhi sa tao kang Kristo. Unsay puriba, Brad Deber? Ni atong pagabasahon reb, kining Biblia nga New Living Translation dinhi sa 2 Corinthians chapter 5 verse 17 mao kini ang atong mabasa. Nagaingon na nini. This means that anyone who belongs to Christ has become a new person. The old life is gone. A new life has begun. Nga kung sa Cebuano,
Kini nagpasabot nga si bisan kinsa nga iya ni Kristo nahimong bag-ong tao. Ang daan nga kinabuhi wala na. Ang usa ka bag-ong kinabuhi nagsugod na. Kinsa ang bag-ong kinabuhi nga nagsugod na sa panahon na pod kang Kristo. Sa panahon kang Yuba, bag-ong kinabuhi ang mga tao dito. Pero kay gikatop, bag-ong kinabuhi na diya sa kang Kristo. Nganong niabot na punta sa bag-ong kinabuhi sa pag-alagad sa Espiritu Santo? Tungod kay ang panahon kang Kristo, aduna na'y pag-cut-off. Ang priba, brethren. Okay, ang prima basahon na kurib sa Biblia nga Mayong Balita Biblia nga usa ka Catholic edition nga hiligaynon. Ari ko mubasa sa pahayag ni Pablo sa unang Korinto, kapitulo 13, versikulo 9 ngadto sa 10 gingon. Kaya nga aton ihibalo kag ang pagwali sang pulong sang Dios nga ginbugay sa aton indi pa himpit, pero kung ang himpit mag-abot ang di himpit magataliwan. Sa ato pa, ang pulong sa Dios nga giwali nila, dili pahingpit, magataliwan pa, mawala, kay hiligaynon man, may pupuli niya na. Hayan ba ang pagwali sa pulong sa Dios nga gipasabot nga di pahingpit, mawala pa na, brethren? Okay, dinhi sa Roma 10:17 sa mauro gyapong Biblia, Reverend Mayong Balita Biblia hiligaynon sa pahayag ni Pablo aron sa pagsusi kung unsa kining pulong sang Dios nga ilang giwali pero dili hingpit ug kadtoy mawala. Gingon sa pagpahayag, gani ang pagtuo nagagikan sa pagpamati sang pulong sang Dios kag ang pulong sang Dios mo ning gingon ni Pablo nga ilang giwali pero dili hingpit ug mawala inig abot sa kahingpitan. Ang pulong sang Dios nagaabot paagi sa pagwali na hanungod kay Kristo. Mo nang katarungan, bala ang rason, nganong doon ay pag-alagad sa bagong kinabuhi diya sa Espiritu Santo, tungod kay ang bagong kinabuhi diya kang Kristo, sa mga doon ay bagong kinabuhi sa panahon kang uba, gi-cut off naman to, aron mo transfer ta sa bagong kinabuhi diya kang Kristo, pero gi-cut off naman pod, doon na ay bagong kinabuhi, puli ani nga maong Espiritu Santo. Kaya ang Espiritu Santo, puli na ni Kristo. Unsay priba, Brad Ronald? Ania ang puriba na rib atong pagabasahon dinhi sa Biblia nga ang pulong sa Dios ingon ini nga atong mabasa sa kapitulo 14 sa Juan bersikulo 25 hangtod sa 26. Kining mga butanga ginasulti ko ng daan kaninyo samtang kauban pa ninyo ako. Apan kung makagikan na ako, ang magdalasig nga mao ang Espiritu Santo mao ang ipadala sa Amahan, puli kanako. Bisan di ara tako to brib. Busa ang Espiritu Santo, puli kang Kristo. Busa, tungod kay puli man, atong mabasa sa Seventh-day Adventist nga Biblia, ang unang Pedro 1:12. Mga tao na dayon nga mugawas, nga magwali sa Espiritu Santo. Kinsa man ang katumanan kami. Busa, wa na hilain pang itudlo namo. Di nami magtudlo nga kabhangon si Master Dan. Sayop yun ang inyong prinsipyo. Busa mga malamong tigpaminaw mong ipanghinaot, ang atong bagong kinawi sa pag-alagad, kalakip ng obligasyon sa pag-ayos sa naguba, nga balay sa Dios, o pag-repair niya na. Hangtod diya nga mong ikalagad kanyo, sa ngalan na lamang sa mong magtutulo. Master Tomas, din yung sino, kini ang iyong alagad, Ebanghilista, Reverend Charlie Eugenio, ug sa ngalan usab sa kauban, nga mga Ebanghilista o ministro. Kiniusab si Brother Debs Trisaba. Ug giniusab si Brother Ronald Kanyaman. O giniusab ang inyong igsoon Ebanghilista, Brother Juan Ronilo Mangalos, kami mingon hangtod sa sunod higayon sa samang takna o samang istasyon. Daghang salamat sa inyong pagpaminaw.